Kung nangita kang natural nga spa, ayaw naggasto sa mahal nga massage. Diri lang da sa tubod sa kilid sa Giban Falls. Bugnaw kayang tubig, murag gi-freezer ug tulo ka adlaw. Pagabot sa agos nga gikan sa gamay nga pipe, sus! Murag yun ka o gimasahe. Pero dili ordinaryong masahe ha. Kay kusog kayo, medyo sakit gamay. Murag kag gikulata nga naay love. Bisan pa man, presko, limpyo gyud nga gikan sa kinaiyahan. Ug human lang og pipila ka minuto nga nagpaigo sa tubig, mura na kag bag-o nga tao. Stress-free, chill, ug ready na usab musugakod sa sunod adlaw.